Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusoku, the promise. Siyang Miss Sobra, Erning. Gibuhat na na akong tanan, pero bato, gid siya, bato. Bato siya, Erning. Maugit, ma'am. Bato gina siya. Doon na siya rock hard. Ma'am. Saman, yatod ka sa inyo ha. Itingalig, malaparuhan ko ni si Richiro. Siyan! Asam ni ka baton, ma'am? Rang Rolando. Siyan! Patay! Wala ko'y panahon, Parning. Ang ginahanglan ko ba na nga mapakita kang Ichiro? Pero dili na ko niya pagsunog da sa Japan. Usa? Ano? Manarning. Og si Rolando lagi, ang gusto na ko may mong ba nga Pinoy. Siya! Ma'am. Ano man, ma'am? In love na ka ni Rolando? Ha? Gugbar ba nagibati ni mo diha, ma'am? Para ni Be Rolando? Oo. Tingali. Ambot. Uy. Tingali. Na-challenge lang ko niya kay maldito kayo siya na po. Ambot. Ma'am. Oo, kasabot. Ma'am, paminaw, ma'am, ha? Kung ato ka dadoon sa tubangan Be Rolando karon, ma'am. Sigurado dyan ko, ma'am. Dili kay sagparay kung madawat ni kaniya, ma'am. Bitayon ba yung kuriya, ma'am? Ha? Mawala, ma'am. Pusa, ma'am. Luoy tao ka, ma'am. Ay lang ko nagpadoon Be Rolando, ma'am. Labi lang nga. Tuwa rin siya sa ilang beach. Malanta rin tao ni sa inyong beach, ma'am. Basta. Dada ko sa tubangan ni Rolando. Humanonin na mo nga mga away. Gaya lagi kag ma'am, no? Saan? Dadoon ko na mo, dili. Dadoon ba ko na mo, dili? Sige, dadoon, ma'am. Ay laglayat anong sakiran, ha? Lagil, layat yugo. Desperada naman kayo ka, ma'am. Uy! Tungkol kasi lagi may mong mata ko ni Ichiro karon nagpauli ni Erning. Dili lagi ko magpakasal mo dito, dili ko. Lang problema ni ma'am, uy. Karoon mo ba ko kasugatan na? Dili mo mong inegosyo na ako. Akong kasing Erning. Dili. Unya, ma'am. Kada yung imong deal kang Berlando nga sweldoan mo siya siyang pagkabana unya nimo. O sa mlibot pasabutan, ma'am. Di na negosyo. At least ako kining desisyon. O dili sa ako nga man. Dad ako nga to kang Rolando. Salamat na nilakaw ni Scarlett. Sa matong init akong tungod niya. Bay! Berlando! Bay! Hilom! Hoy, Erning. Di ba giing na naman ti ka? Nga di una ka pakita na ko. Kaya naglagot pa ko nimo. Ay, ang tao ko kalaguti, bay! Kalagote. Di ti ka mapasaylo sa imong gibuhat na ko, Erning. Tungod kay mas gipalabi pa nimo katong langyaw kay nako. Dili ko 100% nga lang yaw ha. Ni anasab ka? Bahala na mong duha niya, ha? Huwag ko'y lamot, ibay, ha? Anim siya pa dali, libi. Ayan lang tao, ihagbog ng pangbang na tsumi, ha? Bahala mo niya, Palayo na ko. Dili ko rin mo madiktahan, Rolando. Ni akas sa akong lugar. Busa, mahimo ti kang diktahan.
Kaya lang magsulti ta. Nakainom ka. Pusa pauli sa inyo. Inahanglang mamati ka na ako. Ikaw na lang ako paglaom nga dili ko makasal ni Ichiro. Kinahanglang tabangan ko nimo. Pero ganong ako man yun. Tungod kay ikaw lang ang tuhuan ni Ichiro nga makailog sa akong pagtagad gikan niya. Gamiton gilay ko nimo. Bayran ta kabisan pila. Di ka makaapod ako. Naibaw ba ka? Nga sukad si kamay pa kong bata. Nga ako na nagipangandaman. Nga anhi ko sa Pilipinas mamatay. Busat sukad sa bata pa ko. Hangtod nga narabaho na ko. Gitigom ko ang tanan na akong kwarta para ining higayo na. Busa, bungat. Pila ang gusto mong akong isweldo ni mo. Musugot ka lang nga mo barog nga akong bana sa papel lang. Di ka makaapod. Tungod kay dili kwarta ang mahimong ibayad nako. Unsa? Bisiga mo ng mata nimo. Nagtuo ka? Nga ang tanang tao din sa Pilipinas mapalit nimo sa imong lapad? Pues, kalimti ng imong hunahuna, ha? Kang naakron sa imong utok, kay di ko nimo mapalit anang imong sapi. Unsa unta ka sa pagpalit? Sa ako nang gikailan mo. Dili o dili ka makaapot sa kong presyo. Kay wa ko'y presyo. Pero kinahanglang tabangan ko nimo. Sultihan ti ka. Di ko ganahan mo tabang nga tao nga parihas nimo na sumi. Nga kusog mangilad, kusog mo duwa-duwa sa pagbati sa iyang isikaingon, sa iyang isikatao. Tambag ko lang, pauli sa Japan ug pakasal ni Ichiro. Lagi ko mo pauli sa Japan. Hinayan ang tingog nimo. Hinayan ang tingog nimo kahit naasa ibabaw sa bato sa inyong beach ang bana nimo. Oh, si Ichiro ni Ana. Biya na karon dayon din eh. Ug ayaw guba ang akong pagkatawa at tubangan si mong bana. Correction, pamanon. Mahimo na nimo siyang bana inigabot ninyo sa Japan. Abot nimo. Atuwa na si Ichiro. Kinahanglan mahanaw ka sa kong kinabuhi na sumi. Palayo na ako. Ichiro? Oh, ana taga hayako ni kaite mas ka. Doshite? Meeting, is that good? Mao ba? Ya para tarano. Gamay lang. Nakainom lang ko gamay. But I'm not drunk. Nasi, halatawa, rando de stemas ka. Doon lang ko importanteng to ni Rolando. We are talking about business. Bozirizo? Hi? Oh, what do you want to eat for lunch? Watashi wa, anata ga, watashi yo, yakusoku shimasu. Ha? Unsa man kaniyang ipasaan na ako? What is it? Nandes ka? あなたが別の男を探しすることはありません。You promise? Yes, I promise. Dili ko may taglaing lalaki. You are the only one. Good. Murag nagduda na si Ichiro sa akong lihok. Gipasaad na ko niya nga dili mangitaglaing lalaki. Ay, kalapad sa akong oo. Pero bisan ang saon, really gyud ako matawat si Ichiro nga mamahimo na akong pana. Really gyud. Kalabad sa ko. Uy. Oy, Ren! Ay, unggoy! Aw! Wapo unggoy! Wapong unggoy karon. Oy, Aminaw. Bay. Anong kita naman sa tunay mga punisa din eh? Ha? Saan ka? Di na ka mutuman sa kung gusto?
Bay, ay lang kasuko, ha? Pero saon man nga, ani man siya padali ni ubanin mo. Naibaho kapag unsay na itabo sa among panagsulti karon? Usam di ay. Nakit-an mi sa iyang pamanunon. Ha? Nga nagsulti ming duha. Usa! Patay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!